Hello mga choy, what's up? Okay ra ba ka? Ako okay ra ko mga choy. For today's video mga choy, moadto tas Tangas Pinuyanan sa tong ugangan mga choy no. Kay maghatod ta og para 24 sa gabi mga choy. Pasko mga choy ba. Og akong nakita ang akong amigo dres kadalanan mga choy. Nagistoryanay pon mi gamay og nikatawa siya mga choy, nakakita nako kay cute kuno kay ko mao pong niingon po ko nga cute pud kay ka. Og karon mga choy nagpadayon migpadagan mga choy kay lagi dinhing dalana pating lisuda. Mao nga wa mi ni kumpiyansa kay napoy nakaila diri sa mua. Pag abot diri sa unahan nakakita migbabayeng na among naatugboan. Uy, pati manggwapaha. Ayay ka. So diri dapitan na kulbaan na pun ming duha si Longlong mga choy kay nagdulhog mi diri sa pating dulhoguna mga choy. Kung maput lang kag break diri mga choy, impas kas unahan mga choy. Ang iro mga choy ni sugat og may gani nakalihay ko mga choy kay abtik man ta. Og nagsugod ng kalbaryo na mo diri dapitang ni Longlong mga choy, maong ni aksyon kabalaka si Longlong mga choy. Gihikap na ko yung bukton partinog yung bugnawa. Ug ningon siya sa kuha, okay ra ka kuya? Ningon po ko, ambot lang ani, wala ko sure ikaw okay ra ka? Ug naay natagbuan ako nga bata nga akong kaila sa una pero karon dili na agoy. So padayon mi sa dulhog mga choy. Pag abot diri nay party diri sa kasagingan mga choy. Pag tan-aw na mo mga choy, abi na mo apil mi og bitado mi diri. Sus Ginoo ko wala man di ay. Parte na kong ulawa og na ako'y nakitang auto parting hamisa. Giangkon ako sus dili mday ako So nagpadayon ko mga choy, og padagan sa motor dulhog diri sa pating batiang dalan mga choy. Dili asa agi diri. Kaka? Duha kilo. Oh, botas kapilya. Bigyan kapilya. Let's go. Ito dito mga choy, gusto gyaganan. Kining dalana mga choy kung isog-isog ka okay ra pero kalawan gani ka balik na lang si mong giagian kay basig mahulog ka sa timba. Ara ba gyud makatabang nimo diri dapita kawagi taong namuyo mga choy. Mao nga amping-amping gyud diri dapita kay na mabikil gamay imong nabila impas hulog ug balito ka dito sa ubos. Ayay. Dalan ka. Sugo. Dito ha. Gusto kigdalan mga choy. Awa ha. Ati mesuda. Hindi na kalisod yung dalan. Kaya ra. Anak? Oh. Hindi runong. Mao pay pagabot na ko mga choy, gigreet din kog Merry Christmas sa akong ugangan mga choy. O kayo gatingala kaning iruwa nga hagwa kay ni sa kuha kay tagaan ko na ko nigpandisal moabot ko dire mga choy. Ha. Christmas ha. Kaning pamatasan sa tuang pagka-Pilipino mga choy dili gid mawala kanang maabot ta sa balay nga mangayog gitagkatahuran sa tuang magulang ug edad mga choy kay mao gina ang saktong paagi isip usa ka Pilipino mga choy. Ang gabi. Kuha na lagi, wala laing pa. Ay, naman ari do. Paano palit may paano to ganyan. Ano nang paano kaya di Ako, nanay kuan, nanay palaman do. Og gilipot po ko sa luyo kay di man akong ugangang babae dire mga choy mangayo po tagkatahuran mga choy mao gini sakto nga paagi mga choy no. Hinaot nga mao ni sundon sa tuong mga kabatan-unan karon mga choy kay karon hapit na ra ba ni nawalang mga yun-aning pamatasan nga moblis gyud kung naa ta sa atuang mga ginikanan or ugangan or magulang og edad mga choy. Tatsa nga mari ko ba wala na ko katsatoy kay At ito na kada dali kumayo. Sa tisa kanang magkuan kag Wala wala man ko. Tamo na po mo koy Ana pa ka. Ang tigman baya ako kay ang ihatag nilang ay min ako ang baan nilang Angeli 20 ka buo Ay. 30. Smile po ning nay. Tao das ubos oy. Vlogger man ni. Gabo padulong. Ay Abot. nagpaon ko sa akong. Sige storya mo long, abot ka dilong. Wa pa na siya ipagarid re. Oh, karon pa Kung rin. sa gustong mo tanaw pas ko mga video, like, follow, and share na lang sa kuwang page, Zibo TV. Bye-bye!